Kapobre, it's me, the organic fish. Karon mga kapobre uban nimi na ami kauban ako mga anak na ami diri sa si Pangandre Gris. Ma'am siya. So nanggawas na mi diha mga kapobre. So kana laging feelings nga bahalag pobre basta hilason. Man jud ning mag-video ta nga atong kagulingon ba. So akong giingnan tong usa na kalalaki nga ikaw mag-video. Kay para makakita sa atong beauty ug unsa ta nga kagwapa ba makita nga atong kapobrehon. So kining naglakaw ta ba niya wala tay kwarta, wala pay sweldo, so igor kita paglantaw pagladok sa taong nangaon. Silip-silip sa mga tindahan niya. Di dapitang kapobre nindot kay na diya kay dagat. So kanilaging feelings, so kaning hangin ba nga it's very nice. The wind na English na to English na gid bahala mo diha og mingon mo nako nga basiron ko ninyo ang akong English is wrong pronounce basta makaistorya lang kog English, di ba? So mo giingon nga bahalag pobre basta hilason. So di na dapita mga kapobre feelings jud nimo nga kana bitawng Pasko na jud nga feelings nimo nga Pasko na jud ba nga kay daghan na Christmas light ba. So di na dapita daghan man nga mga Amerikano mga foreigner afam. So iguro gitaw mi nagsilip-silip kay wa palagi kwarta. Kanang feelings nimo nga jud kay kwarta ba. Ang duha murag gid sila si Sharon o si Gabi ba nagsigilag habhab. So nagkatawa jud ko sa kong anak kay di na mahimo di siya di kakaon. So mao na giingon nga happy life lang jud kay life is too short man. So di na dapita kana bitaw imong feelings nga nindot jud kay imong feelings nga murag makunahuna ka nga rich na jud ka ba pero wala so di mong bulsa igor og ka nag-video good mao bigini mga sakit sa mga vlogger mag-video unya di na dapita mga kapobre naglibog na jud ko kay gibiyaan ako sa akong mga anak nya nagsigi ko pusing-pusing din na gibadyuhan na nako videohan na nako kana bitaw ang kugon nga patay na nga laya nga ila bitaw gi-display. Kay sa unang panahon nga malibang ko sa daruhan sa kabatuan makanahon ako ana inig ilo nako nya mao na akong gibidyon kay nindot man kay nya daghan sa mga Pilipino diha nga mga Pinoy sad nga nag marites. So samtang nagpusing-pusing ko man ko pobre wa na ko kabantay nga gibiyaan naman day ko sa kong mga anak. Unya nagpusing-pusing pa ko. It's me the organic fish. So kanang kuana diya nagtaka ko nga linaw naman ako mga anak nya kanilaging feelings nimo nga halo gibiyaan ko nila unya wala ba ko dalang kwarta wa ko nagdalag bag wa ko nagdalag wallet bisag piso. So nakulbaan ako nga unsa na lang no muuli ko ngit-ngit ra ba kayo ug mulakaw ta unya wala ba tay kwarta karon nakita na ko na Ruby naglingkod na nalipay nako nya karon nagpusing-pusing na po kog usab wala jud mo tagam nga nabiyaan na. So karon mga pakapobre nya na akong anak nga adto ta sa store. Maoy dali na ayaw na sige chismis kay nag-video na. Iyahan na diha. Ipalit na niya. Ayaw na sige saba. Okay ra man gud mo sa kay for man gusto record. Chop chop. It's me, the organic. Mana ni? Adto na ni. Kay cut ka. So ni adto na ko didto padung na ko sa atong gingon niya nga store lagi. Nya pusing-pusing ko tawa sa it's me the organic fish ana-ana po ko ana. Karon pag abot ako sud kay naglibog lagi ko unsa kong gusto. Sila sa diha naglibog kay gimata-mata na po ka unsay gusto kanila laging dili ang kita mo bayad maglibog ta no. So nipunit ra jud kog juice, nag-juice ra jud mi. Juice ra ako watermelon juice na sila pa nagpalit sila pan. Pag humana mo snack ya humana mo inom kay tungod sa kauhaw lagi. So nanglakaw na may mga kapobre nagbaktas mi kay layo kay ang taxi. So din nila kukutob dagan salamat nyo tanan sa akin yung pagtan-aw nyo nako. Nya ang ako guys nanglakaw mi guys kay wa may taxi. So nagsige nagbagulbol si Vanessa kapoy na daw siya. Wala magani ko gikapuyan nga ako ang gioperahan. Babakay daw. Ay,